Ezekiel 24. Sa ikanapulong adlaw sa ikanapulong bulan, sa ikasiyam nga tuig, mingon kanako ang Ginoo. Tawo, isulat ang petsa niining adlaw kay niini gayong adlaw ang Jerusalem giatake sa hari sa Babilonia. Isulti ang usa ka sambingay ngadto sa masupilong katawhan og sultihi sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Ipahimutang ang usa ka kawa ibabaw sa kalayo og sudli kinig tubig. Butangi kinig mga hiniwa nga karne ang tanan gikan sa mayong bahin, ang paa ug ang abaga. Butangi usab kini sa pinili nga mga bukog. Kulhaa ang labing mayong karne sa karnero ug punduka ang sugnod pilalom sa kawa. Pabukala kini pag-ayo ug lati ang bukog ug ang karne. Busa mao kini ang gingon sa Ginoong Dios. Alaot ang syudad nga napuno sa pinatyanay kay sama kini sa kawa nga tayaon nga wala gayud kuskusi. Tinagsaa pagkuha ang mga hiniwa nga anaa sa sulod sa kawa ug ayaw gayud kini bindi. Ang dugo nga gipaagas makita pa kay gipaagas man kini diha sa ibabaw sa dakong bato. Wala niya kini ihuwad sa yuta aron unta matabunan sa abog. Aron paghaling sa akong kasuko o sa pagpanimalos, gibutang ko sa bato ang dugo nga iyang giula, aron dili kini matabunan. Busa nagingon ang Ginoong Dios, alaot ang syudad nga napuno sa pinatyanay, maghimo usab ako dakong daob. Pundo ka ang mga sugnod o dusliti kini, lutoa ang karne, pahubsa ang sabaw, pasagdi nga mapagod ang mga bukog. Kunya itungtong ang kawa nga wala nay sulod diha sa baga aron mainitan kini o mapagba aron ang kahugaw nga anaa niini matunaw o mawagtang ang taya. Gihago ko ang akong kaugalingon sa wala lamay kapuslanan kay ang mga baga nga taya niini dili man makuha pinaagi lamang sa kalayo. Ang taya niini mao ang imong pagkabigaon o Jerusalem. Kay gihinluan ko na unta ikaw apan wala ikaw mahinlo sa imong kahugaw o dili ka nagayud mahinlo hangtod nga ikapahamtang ko kanimo ang akong kapungot. Ako ang Ginoo may nagsulti niini og buhaton ko gayud kini. Dili ko kini pakyason ug wala ako'y sayloan ug dili ako maluoy. Hukman ko ikaw sumala sa imong pagkinabuhi o binuhatan. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Giingnan na usab ako sa Ginoo. Tawo sa dili madugay kuhaan ko gikan kanimo sa usa ka pagpamilok ang tawo nga gihigugma mo pag-ayo apan kinahanglan nga dili ka magbangutan o muhilak o magpaagas sa imong mga luha. Hilak apan ayaw lamang pagpusga. Ayaw ipakita ang imong pagbangutan. Hinuon pagpurong o pagsapatos o ayaw tabuni ang imong naong o ayaw kaon sa kanunon sa mga nagbangutan. Sa pagkabuntag nakigsulti ako sa katawhan o sa pagkagabii namatay ang akong asawa. Sa pagkasunod buntag gituman ko ang gisugo kanako og miingon kanako ang katawhan. Nganong gibuhat mo man kini? Unya giingnan ko sila nga miingon kanako ang Ginoo. Sultihi ang katawhan sa Israel nga ang Ginoong Dios nag-ingon. Ang akong templo inyong gipasigarbo tungod sa iyang pagkagamhanan. Buot ninyo kining makita kanunay ug inyo kining gipakamithi. Apan karon pasipad-an ko kini ug ang inyong mga anak nga nahibilin mamatay sa espada. Buhaton ninyo ang akong gipabuhat kang Ezekiel.
Ayaw tabuni ang inyong naong ug ayaw kamugkaon sa kanunon sa nagbangutan. Pagpurong kamo o pagsapatos, ayaw pagsubo o paghilak. Magniwang kamo tungod sa inyong kasalanan o mag-agulo ang usag-usa kaninyo. Si Ezekiel mahimong usa ka ilhanan alang kaninyo busa buhata ang tanan nga gibuhat niya. Ini kahitabo niini makaila kamo nga ako mao ang Ginoong Dios. Og tawo sa adlaw nga kuhaon ko na kanila ang ilang dalangpanan, ang ilang kalipay ug himaya, ang makalipay sa ilang pananaw ug ang ilang gipa kamithi kuhaon usab lakip ang ilang mga anak. Niana unyang adlaw usa ka tawo nga nakaisyas sa kalaglagan mo anha kanimo aron pagtaho sa balita. Niana unyang adlaw makasulti ka na ngadto sa mga mikagyo ug dili ka na magpabiling amang. Busa mahimo ka nga usa ka ilhanan alang kanila. Kunya makaila sila nga ako mao ang Ginoo.